and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Ha? Doon na ba? Depende. Kung may masada dito ba kan, dili di ay ka malingaw anag ikaw kay Solgon. Kanindot ana. Clinton? Tinuod ba na kayo mag-isulti? Ha? Oh, kon. Pagtarong, Clinton. Pastilan. Pastilan ba si day kislin? Kumidyara to day, oy. Ayaw tawag seryosohang akong isulten na. Nababitay kong dong dyan anag mutuo ka na ko. Yabag ka mga Clinton. Aray! Yak! Yak ko gipundakan. Lagpot mga kong tulis pikas na kong dunggan. Kasakwet! Ay, hago! Nyaday! Ang gwardiya mo'y nakatubag. Wala naman kuno'y tao dito sa agency office na dyan. Tanawa! Tanawa kwang gulgin si Clinton? Wag yung sama ka bugal-bugalon anak niya. Sige lang, Gislen. Tulion ko niyang tawhanag, may suka-suka. Ha? Aw! Tulion naman, oy. Kilawon di ay. Kilawon din ako na siya, may suka-suka, day. Aron makabalos ta. Kalimot siyang hapit na kamaasawa ni Dong Jan. Karong ka, akong tawagan. Ayaw na, Hilary. Pasagin na screen to. Kita na lang mo sabot anak niya. Ha? Musay sabton? Na, mugara na day, oy. Kung sabton ng Japon, animo. May napatagmon, bebe. Ayaw na lang lagi. Pero, day, naanak na lang siya bugal-bugal ni mo. Patuon ako, Hilary, ha? Ay, ano sige, mapatuon ko ni mo, day. Pero, ako gano'n siyang isumbong ni Dong Jan, ba? Isumbong yun na siya! Nakadungog na sa deka ng Lighters of the World, Father? Yes, John. Dugay na ka ng grupuha nga may exist. Gilangkoban ka ng punduka sa mga dagkong negosyante sa kalibutan. Sa mga adunahan nga buot mo kontrolar sa mga resources sa kalibutan. Ug nasayod ka ba, Father Edgar? Nga si Satanas ang gilang-gilang Diyos. Yes. Father, Ug peligro ka ng mga tawhana. Kay influential sila. may nabasahan ko, Father, nga kontrolado nila bisan ang pagpadagan sa mga kagamahanan sa mga nasod. Tinuod gihapon ka na. Kana tungod kay kontrolado nila ang banking o pautang sa mga nasod nga nagkalisod. Ilabi na sa mga nasod nga may hagba ang ekonomiya nga sila ra usab gihapon ang dugukan niini. Ang hinungdan o nagmanipula. Ups. God, kasalbay sa gudaan ng mga tawana. Way sama kasalbahis ana nila dyan. Sa kasamtangang panahon, sumala sa gituhuan sa kadaghanan. Dili makahimo ang usa ka nasod kung wa kana sila. Ilabi na kung may mga kalamidad. Kay kanang grupuha, naadayon nga moriskyo sa mga nasod nga magkalisod. Dili lang sa pagkahagba sa ekonomiya, lakip na usab sa mga gubat ug hulga sa mga dagkong nasod nga nagnegosyo og gubat. Father, pero nganong wa may kontra anak nila? Nasulti na tingali na ako ang tanan dyan kung ngano. Natubag ng daan ang imong pangutana sa ako mga gipanulti. Kining katapusang pangutana, Father. Oh, unsa ka na? Ayaw lang kiniglain na sa pagsabuta. Pero base lang kini sa akong nabasahan sa mga sites nga may expose nila. Base sa akong gihimong pagpanuki-luki. Usa ka tinuod nga ang Santo Papa kuno mao ang nagda sa numero sa mananap nga 666. Nga sa laktod, siya ang Antichrist. Unsay mo ikasultay ni Father? Unsa kini ka tinuod?
John, John. Ganun may pahiyom ka, Father. Kabahin ka na sa ilang duwa. Kabahin ka na silang pagpatuungan na impluensyahan nila ang tanan. Wa mo matubag ang akong pangutana, Father. Tinuod ba kini? Sakop o usaban nila ang Santo Papa? No, baka ka na dyan. Dili o dili gyud ka na tinuod. Pero nganong Pasabton ko ikaw. namati ko, Father Edgar. Unwa kumasayop, mga dulaan sa usa ka gatus na katuig ang milabay. Kanang maong pundok, gamit ang tanang mga pamaagi ug ang ilang impluensya ug mga resources. May paeskwela kana sila og mga tao, mga 2,000 communist priests aron gubun ang simbahan nga bugtong gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. My God. Yes, Father, mao ka na ang tinuod nga nahitabo dyan. And you know what is communism? Kung unsa ka ng komunismo. kung mao atong pagkasabton nga nakapenetrate na ang ilang influensya sa simbahan, mo ba, Father? Dili ka na imposibleng mahitabo. Pero ang Santo Papa, Diyan, bisan unsa pa'y mahitabo. Dili gyud makatugot ang Ginoo nga maguba o malumpag ang kaugalingon niyang simbahan. Ug mao kini ang gipasalig ni Senyor San Pedro. Ug namulong siya nga ikaw, Pedro, ibabaw na ining bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Ug way si bisan kinsa nga makalumpag niini. Bisan pa ang gingharian sa impyerno. Edgar, Mao gikadlukan sa kadaghan ng mga tao nga nasakop sa atong simbahan nga huyang ang pagtuo. Nga basin ang matudlo ug mosunod ng Santo Papa, mauna ang Antichrist. Pero no, dili. Dili gyud ka na mahitabo dyan. Dili og dili gayod. Kay gipasalig ka na mismo ni Ginoong Hesukristo. dagan kayong salamat, Father Edgar. Nalamdagan ang akong unahuna ug natubag ang mga pangutana nga naghatag og kalibog nako. Pasalamati ang Ginoo diyan kay siya maayo. Dili siya makatugot nga mahimulag kita kaniya. Pagahimayaon o pagadaygon gayud kanunay ang yangan, Father. Yes, John. I hope nga nakasatisfy ko nimo. Yes, Father. Oto di ay, I am about to celebrate the 6 p.m. Mass. Basin o ganahan ka. Musimba ko, Father. Musimba ko. Magpasalamat ko sa Ginoo nga iya kong gigiyahan nga ninimo. Thank you, thank you. Thank you sab kayo, Father. O, dili pa di ko malimot, no? Pag-amping. Ayaw pagkumpiyansa sa mga sites nga naghatag nimog mga impormasyon. Kay tinuod ang imong giingon. You are being monitored. Uktiman wa mo mailhi ang mga tao nga sakop nining maong pundok. Ug mahimong anaara sa imong palibot, ug mahimong usa ka sakop sa imong pamilya, o usaba sa suod mong mga higala na isakop nila. Father Edgar. Wa mo mailhi ang mga tao nga sakop nining maong pundok, nga mahimong anaara sa imong palibot, ug mahimong usa ka sakop sa imong pamilya, o usaba sa suod mong mga higala na isakop nila. Si Father Edgar. God, kung sa'y buot mong may tabo, kung sa'y buot mong ipabuhat na ako, ganun may abot ako nining... Oh. Yes. 5 times na kong nag-dial sa imong phone. At last, bro, nag-contact na ka. Bro Matt, Ikaw, ha? So, may imig kayo mong ikalingawan ron. Manawag pa si Gislin ako. Nagpakisayod kung nag-uuban mo ta. oh, ha? You can trust me, bro. Kung musulti ka na ako, kuntiin ka. Ako rin bahala mo pasabot ni Gislin para safe ka. No need, bro. Ikaw yun. I've done nothing wrong. Wa ko'y gihimong sayop o binuang. Come on, man. Mao na'y tinuod, bro. Although ang kuno nako nga sinner ko, nga makasasa ako,
But I can assure ni bisan kinsa nga makasalig sila nako. Muna akong ikapasigarbo, Brumat. Bro, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!